blessed day, everyone! Aniya na usab ang imong higala sa kahanginan, magasulti kaninyo sa pulong sa Ginoo, pulong nga maghatod kaninyo sa kinabuhi nga puno gayud sa paglaom. Since karon kay kita mag-celebrate sa bagong katuigan, amo ni siyang gigrab nga opportunity sa mapadayunon nga pagdasig kaniyo sa pulong sa Ginoo ang mga butang nga buot ipaabot sa Ginoo sa atong mga nahitabo karon this 2020. Ug samtang kita moatubang na usab sa bagong katuigan, mahimo kita nga madasig padayon sa pag-continue sa pagtuo ug pagsalig sa Dios og sa pabilin nga pagpamalandong sa iyang mga pulong. Kay maulang kini ang padayon nga maghatag kanato og paglawom kasiguruduhan sa maabot pa nga mga katuigan. So dunay tulo ka butang atong pagaisgutan kabahin niini nga nasinati nato niini nga katuigan. Hinumduman nato nga ang Dios aduna gid siya mensahe sa matag usa according sa atong nasinati karon. Unang-una, aron makakat-on kita mo appreciate. Learn to appreciate. Sa bisan unsa man nga sitwasyon sa atong kinabuhi o atong nasinati niini nga katuigan, ang Dios nagpabilin siyang nangita kanimo nga siya nga ikaw makapasalamat ug makadayeg sa tanan nga iyang gibuhat. Ingon sa unang Tesalonica 5:18, ug magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. Mao kini ang mensahe sa Dios nga milabay nga katuigan nga imong nasinati. Din ang Diyos padayon siyang nangandoy nga bisan unsa pa ang problema, trahedya o grabe nga mga panadimya nga atong nasinati, pero nagpabilin gihapon ang Dios nga nagabuhat og mga maayong butang sa imong kinabuhi ug naghulat siya nga ikaw magahimo usab sa pagpasalamat. Ingon ang iyang mga pulong, bisag unsa pa ang imong kahimtang, ang Diyos padayon siyang nagahulat nga ikaw makakat-on sa pagpasalamat. I-learn to appreciate unsay gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Although dili gid tanan nahimo nga nakasinati ug akadaugan ini nga katuigan, but ang nakanindot tungod kay ang Dios wala gayud siya nagpabaya sa imong kinabuhi gali sa matag karon unya bisan tuod nagkagrabe ang panadimik apan ang atong hinumduman na nagpabilin ang Dios sa pagpakita unsa siya kamatinud-anon sa imong kinabuhi. Higalaw igsuon, hinungdan og rason ngano ikaw padayon pa nabuhi nining adlaw tungod kay ang Dios siya gayud ang nagapupot sa imong kinabuhi. Ug mao kini ang iyang tinguha nga ikaw makakat-on nga magpasalamat sa bisan unsang sitwasyon karon sa imong kinabuhi ug niini nga katuigan o this coming to 2021 nangandoy ang Dios nga ikaw andam sa gubang sa tanan nga mga sitwasyon, problema man, trahedya man o sa bisan unsa pa ang mahitabo, hinumdumi nga adunay Dios nga kanunay nakakita ug nasayod sa imong sitwasyon ug padayon siya naghulat kanimo nga makahimo ka sa pagpasalamat ngadto kaniya. Learn to appreciate sa kinabuhi nga iyang padayon gilugwayan hantod pa niini nga katuigan. Mao kini ang buot sa Dios nga ipasinati kanato nga sa pila ka mga katuigan ingon ang magwawali sa matag tuig nga maabot sa imong kinabuhi, pasalamati ang Dios. Ngan ikaduha, ang tanan gayud nga atong nasinati niini nga katuigan aduna siya'y katuyuan. Everything has a purpose. Ingon ang Roma 8:28, nasayod kita nga ang tanang panghitabo ginabuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. So mao kini ang purpose sa Dios.
sa bisan unsa pa nga sitwasyon nga imong nasinati, niini nga katuigan, hinumdumi nga adunay katuyuan ang Dios. Matod pa niya, ang tanan gayud nga mga pangitabo ginabuhat sa Dios alang gayud sa atong kaayuhan. Alang gayud sa atong kaayuhan. Sa mga nahigugma kaniya o sa iyang mga pinili, sumala gayud sa iyang katuyuan. So bisan tuod dili nato ma-appreciate usahay ang mga sitwasyon, panghitabo or atong nasinati niini nga katuigan, but ang tanan gayud nga pinili o nahigugma sa Dios, nagabuhat gayud ang Dios alang gayud sa imong kaayuhan. Ang Dios padayon siya nagaplano, nagatinguha o nagunahuna sa mga butang nga makaayo gayud kanimo. So bisan alang kanato dili siya maayo, apan kun ikaw karon pinili sa Dios o nahigugma ka sa Dios, tanang butang nga nahitabo sa imong kinabuhi adunay purpose ang Dios o kana alang gayud sa imong kaayuhan. Mao kini ikatulong nga butang nga dili dapat nato kalimtan nga walay makapahimulang sa gugma sa Dios nganhi kanato. Ingon ang Roma 8:37 ngadto sa 39, apan bisag mao kini ang atong kahintang, masagubang nato kini pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagahigugma kanato. Bisan pag nagkagrabe ang pandemic, aduna say mga pag-una sab nga gisgutan nila nga COVID virus. Apan ang pulong sa Ginoo nagapasalig gayud kanimo nga bisan mao kini atong kahimtang, apan ato kini masagubang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nahigugma kanato. Ingon siya sa mga pulong, kay nasiguro ko gayod nga walay makapahimulat kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So bisan pag nagkaanam na ug kalala ang sitwasyon sa kalibutan, sa katilingban ug sa dapit asa ka karon, hinumdumi nga walay makapahimulat kanimo sa gugma sa Dios. Nagipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Bisan pa ang kinabuhi dinhi o ang kamatayon, ang mga anghel o ang mga demonyo, ang mga panghitabo karon o ang may tabo sa maabot, ang mga may gahom, ang mga anaa sa ibabaw o sa ilalom sa kalibutan, o bisan unsa pa nga mga binuhat sa Dios, dili magkapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Mao ni ang dapat natong kanunay ibutang sa atong nahuna kasing-kasing nga bisan pag daghan karon ang mudagsa nga mga kadautan sa kalibutan, mga plano ug mga dautan sa kalibutan, ug daghan siguro karon mga sitwasyon nga mahitabo pa nga dili nato gi-expect nga mahitabo, ug daghan pa siguro mga trahedya, kalamidad, kamatay, labaw sa tanan, daghan siguro kaayong race, di niya kapanahunan nga mahimong mukontrol sa tibok kalibutan, apan hinumdumi nga bisan pa niini nga tanan walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Maong higala o igsuon, kung ikaw nagpabilin nga mutuo o musalig ni Ginoong Hesus, kung imong tingwaon padayon nga si Ginoong Hesus maghari sa imong kinabuhi, then walay makapahimulag sa gugma sa Dios nga naa kanimo. Bisag unsa pa ang sitwasyon nga atong masinati, nini nga umaabot na katuigan, daghan man siguro mga plano na dili nato masabtan, daghan siguro mo kontrol sa kalibutan aron ikaw malimitahan, apan hinumdumi nga ang gugma sa Dios wala gayon makapahimulang, apan hinumdumi nga ang gugma sa Dios nga naa kanimo wala gayon makapahimulang. Kadayon na ang pagtinguha sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo, dawata si Ginoong Hesus,
Sunda si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Isentro siya sa imong kinabuhi. Kay si Jesus lamang ang magiya kanimo ngadto sa kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi nga puno sa paglaom, kinabuhi nga puno sa gugma sa Diyos. Have a blessed day.